So mga ka-TV, ako diri sa atop. Ay nabuslot ang atop mga ka-TV. Dako kay buslot ang atop mga ka-TV. Tanawan niyo mga ka-TV. Dako kay buslot. Di buslot mga ka-TV ah. Ani. Dako kay buslot agi jung tubig ani. Padere silawom. Pobre man di ta kailis og sin ani. Kay mahal kayo ang sin ligo. Mao nga ato na lang ning tapakan. Nilang madapalig tapak mga ka-TV kay karuni na mo to. Ito namang lataa dahil mga ka-TV. Sa oneron. Ay naka. Init pa kayo. Saon ang buslot-buslot pug kapat. Wa pa ka na buslot-buslot. Dili unta ka motulo. Buslot-buslot pa. Mo sa buliton mga ka-TV ah. Lima ni. So kita na mi og katapat mga ka-TV. Kaning bangaga nga dako ato ni pasamot padak-an ron. Padak-an na mo ni samot mga ka-TV ah. Dako kay bangago. Oh, wang-wang na kay mga ka-TV ah. Ginagawa. Sa di mo tolo ano tidako awag bangag. Awag babae. Nindot pa kay gunting sa no? Gunting sa papel. Putol gyapon. Putol ay. Amo sa trabahoon mga ka-TV ha kay hait kayo, init kayo.